Guys, luto na kanang liki na. Sloki ay, liki na kinaliki niya. Mama, gayang nanay, maluto na kuno, mangliki na kuno. Pinaliki ba? Hi guys, majong buntag ni jong tanan guys. Taningat po kay ikan ko dito kanang gawas. Jun guys, ikan dyan na masayron dyan. Naghatag siya gamang sidan sa pamahaw. Nga kuno ni nga lutoon. Kaning kuan. Patatas o ginaling. Unja utan nga ubasa o kanang kuan. Kamunggay. Munyang lutoon karon guys sa pamahaw, karon pa ko magluto kay ganiha na mainit rami. Jagikan ko dito sa kananay gawas giga. Kuring-kuring pos ka na nga mga tanom dyan na nilhig po ko. Mapapay pagmanahag panilig ito sa kuwan taas. Naglimpyo ko dito sa kuwan taas kaya abog na. Kung na tuma limpyohin dyan. Sige yan natug pa guys. Kung mayroon klase. Nandiyan magluto sa ako. Darang ka alimuot. Gipaningat ni nga ang kuwan guys. Simod. Kagikan ko dito sa gawas ga. Nanilhig ko dito sa kuwan. Gawas. Dasa nga pakpakan ni kuan guys, patatas. Diyan katong na yung mga nangutanan ni Tiri guys, nato na ngamusta ni Tiri. Tanaw laman mo sa vlog nila, Ate Ruby, Ate Alitz. Kaya ako nananora po ko sa vlog ni Ate Alitz kanina, na mo tugingan nga, confirm dyan ko na nga operahan. Operahan lang ako na. Kinamay na ngamusta about ni kuan Tiri. Pagkatang laman mo sa ilahang mga update sa mga vlog nila. Kaya ako, igura po kong gatang sa ilahang kuan guys, vlog. Nanora po ko kung sa ilahang mga kaintang dito sa kuan Manila. Kaya ako, naramang ko dari. Mapakagiguto ma? Luto pa man ta? Asa ni nga kuanan guys, pakpakan. Ana ning giugasan guys, dato na ning hiwaon. Bang madyan na nato paghiwa. Si Junjun kinamahaw naman to siya, haramon tong gilutuan ganiha o kanang kuan. Itlog. Nalingaw si mama si Jahang gitanaw guys. Ngisi-ngisi. Mayroon sila ngisi-ngisi makay mo arong ma-exercise sa gimong heart. Kaman ako giwa sa kuan guys, patatas. Nagisa na ko gahos o kanang sibuyas. Ang gisunog-sunog kay mamutan man ko basta kanang nga na brown na. Na guys, isunod na to ang kuan. Ginaling. Marang ka dyan yung magbuhat-buhat guys kada adlaw. Ngani magluto-luto. Ang batang nagtuyo gamay. Parang magpuwa-puwa po ba. Ato sa napalutoon guys. Isa nato isunod ang kuwan. Patatas. Na guys. Naluto na gahang kuwan guys. Patatas. Nga na ay ginaling. Nang gihaon kaya hang gitak ang sunod ang kuan utan kung kubasa kamong guys subakan na pritong isda. Nana guys, ang kuan guys pinritong isda. Nagibutangan na naho og kuan sibuyas dahon kay rong humot. Nana guys, naluto na gang kuan guys utan. Kubasa og kamunggay nga gisubakan og prito nga isda. Diyan mamaw sa mi guys. A few moments later. Nadyan guys, nangapit kay palit mo sa kamuti. Oo, tanaw ko no. Isang kamuti na palit dia. Pila ni? 7 ka buki sa kakilo. Sa kakilo naman yung timbang kay di mo ko mahalin kuno daghan. Agi sang gida guys, kamuti. Nga, kamusta man nagbiyahe? Sulti. Ay, hindi mo sulti. Wala ko itaw.
Pakanan ni sila? Pakanan pa. Tingnan, makakalasap so na pakanan sa nabay oras. Ano? Pakanan na ron. Kukulit pangit to. Pangit pa pagkapakana pangit. Tingnan, makalasap so na kapakanan. Ha? Ayay. Tingit na pakanan na ka. Ayay. Way klase gaban. Ha? Tamin pa sa hero. Hinja. Mapakaon kong pangit og niming ko yun. Pakanan ko kung hero. Tamis ka ni. Bawo mo bitaw mo sa tulong. Pilang isa ka kilo? 30? Balik na ka? Pagamping. Ha? Masig na ibulangoy ba? Wala mo din pangita, kaya pinagpulang ko. Sa bukid, kaya yung palitan sa sako ba? Bulangoy na pod. Oh. Ja, si Junjun pa ning balik kukuan biyahin ja si mama tuas likod ng laba. Di siya raman ni maglabas si Jahang Kwan guys sa nina. Di man si magpalabas si Jahang Kwan sa nina. Si siya raman ginahinay yung kanang kuan laba. Ninja, agamuti nga ijang gidagan niya hanggang agun karong nami snack ni mama. Singagan sana guys, ag kamuti. Nabasa na po guys. Kung ano ba siya nga kamuti? Kung ano ni kabuok, isa ka kilo kuno ni, kung kabuok. Ito. 30 pesos. Mas lamig pa ni snack kaysa kwan guys. Pan. Murang baka ni Daris kalderong gamay. Si mama ng laba. Hindi na siya magpalaba. Si Jara mga gina manglaba. Magkalagyan ta ko ako rin manglaba kay maluwi ko kay badaan lang manglaba. Hindi na siya magpalaba. Nagilay siguro na siya. Nang kalaba-laba. Para magpagpasagdan kay rong malingaw na siya. Nila ay badya po disahay. Sabi na kamerang doon mabilinda ni permit. Kami siguro ni kay bago pang kuwan guys. Bago pang kubkub. Ang sabuan. Sana guys, natakang na natin itong kuwan guys. Kamuti. Masaya lang huwapin na maluto. Kaya excited na kumukaon ng kamuti. Nagagawin na po kuha na kakagamuti. Ito na natin guys yung maluto. Tamis ba ng kamuti ha? Yung bukaw na guys. Pero pa na maluto kaya pa mangliki. Guys, luto na kaya nang liki na. Mami, gayang na maluto na ko no. Mangliki na ko no. Pinaliki ba? Nakamuti. Pero loto na kay humok naman ma. Humok na. Loto na guys. Pero para sigurado guys, tos loka na tong toothpick. Loto na dyan, humok na. Loto na. Magpabugnaw ko. Magpabugnaw ta. Mangayay na ka? Magpabugnaw ko dari karong. Nadari sa takleban. Isang pabugnawon. Hi guys, alas 5 na sa hapon. Diyan na sila, nakauli na sila. Hi guys, madyo nga po na yung tanan guys. Diyan nagatang driver. Nakauli na. So kung nangigugmawan ni mga driver guys, kaya huwag mga driver, di kuno mo makadto sa inyo nga tuan. Diyan naluto na rabang kamuti. Magkuha sa ko guys, kaya mukaan ko na sila kuan guys. Kamuti, alas 5 na sa hapon guys. Nanguli nag mga estudyante. Diyan das giyan. Galaw-law pa sigiyan sa
gawas. Meron guys, ang gatang kamuti guys with kutsilyo. Kutsilyo kaya ito nga pakpakan. Labo siguro ko. Kapag mo katilaw dani si mama, ning kaunas mama pag humanin sa glaba. Kamuting kahoy. Kahoy. Di mo ko ito gamuting gawin, kaya bulang mo iman to. Kamuting baging na. Kamuting baging. Kaya mo ba na? Problema ko iba po. Ang tawag sa mga taga-Batahan kay kamuting baging na. Mga ang tagkamuti, sa gidlaw o kamuti, di ara. Nangugas ba sa akong kamot ha? Masigningan ka nga ang kamot para mangugas o. Kaya yan, naisudan niya dong. Kaon ako na. Na may dinangag, nagdangag ko sa Diyo. Kanta guys. Marot nini mo? Ano isa ko mga pakpakan? Kamusta magpamasayro? Mingaw lawa, mingaw ka timing. Ne, pasayro ako ka timing. Mga timing og chicks. Timing. Mga sayro, chicks. Grabe yan. Mga sangin na pulo. Bagol ka timing chicks. Tagal marog chicks. Siyempre ang masa kay chicks mo na. Nagpa-backride ka wa? Anong mo mag-ride di ka? Ano na yung mag-ride? May bawal rin kaya asawa rin mo mag-ride. Di ba dingon ko ako rin pwede mo backride dito sa bike rananon? Mayos ka. Ayun na pamasaya na. Backride din mo dain. Lingkuranan mo tunaw. Gusto ko ako rin mo lingko dito. Ito tubig bibig? Inom na tubig? Payog lang? Antang baso? Namay mo nakamoto, di man kuhan? Di man ugaton? Mingkoy mo kan ka kamuti mingkoy gangot tong atong ang pagka. Muna lang kamoto, di ugaton. Bago pa ganing kinugkog. Bagoy kayo, lapok pa. Hindi na kumuruto. Hindi pa isa. Ito yung nakita na rin. Ano siya? Sakto rin ako ah. Hindi na po ko gananda ni manihapon. Ni manihapahurot. Niya, punto niya. Mingkoy mo ka kamot ni Mingkoy? Tagay daw. Mingkoy oh. Huwag kung gamay-gamay na kayo, kayo sayang. Huwag na gamay. Gamay ra, dako kayo ra, di na makuha, gamay ra. Kamera mo na, asa di mo ang gamay? Nako, dami kayo. Nako. Hindi. Nako. Hindi. Ali ba? Tao ka ba? Pakita ba? Madala. Oh. Madala. Ang kaon. Kaon nga nagsaking. Kao na. Ikaw lang. Kuya, wag mo ka, niningiring mo kamuti. Ikaw nga nagsaging. Ikaw nga nagsaging. Pagkang saging. Saging nagahi ganito. Hindi hinog. Mukha hindi pa ningiring mo kuhan guys. Kamuti, karon pa ko. Hindi siguro tananoy. May kambing ko, kaya mukha kang taglagot mo. Grabe na ba mangutot ng kamuti? Gustos ka. Ako na si mama ko niya nagmagigdaig na siya. Sige, nagutututo. Hindi ka nakamuti wala? Ang taon. Hindi ka kakamuti? Ah, sige, gututututo niya. Gusto ko kanina magawa ko ng panahon. Dahil sa bukid do, digid siya taptan ng panahon kay sige mukaw kamuti, musig utot, utot. Tupo, di sa tubig. Paminawar ang dyan mo, masaya ka gutututot, magutututot ka, tinood. Hindi tinood. Kuya, yung utot kayo sa baba mo agi. Ay, tika. Ang mukha hindi kamuti, maparautot. Hapon na, klaro ba ang kamera? Hapon naman. Klaro eh. Mingkoy, kuwan ka. Dapaw. Mukha hindi yung kamuti giring ma. Ay, kamo. Ang kamuti rin yung kagin. Ano? Masa tanggingan? Makiring, ang kamuti ka na mukha mo ko nag-iring. Masa na yung istorya baliktad? Bali mo yung ginugod. Ang kamuti mukha balik iring. Ang sumpoy. Awang ka, ang iring mukha ano kamuti di ay? Ang kanos mingkoy oh.
Nabaliktad naman ni Ron Mingkoy. Makalabot mo din ng kamote. Tagalog mo ng kamuting kahoy. Manila. Di Tagalog kamuting kahoy. Ano sa diyan? Bisaya ang kamuting kahoy. In English. Ano in English? Kasaba. Ah. Ha? Tagalog lagi kamuting kahoy. Ang English kasaba. Dili. Hindi. Kamuting kahoy ra magyapon tawag na diri. Balanghoy. Balanghoy mo sa mo ah. Balanghoy. Balanghoy sa inyo ah. Balanghoy sa mo. Kay bukol man. Bulanghoy. Diri dalagit, dalanghay. Balanghoy. Dalanghoy, dalagit man. Pinapinino ba dyan yung istoryahan? Paano? Kapangit mo kaan ka kamote? Panihapon guys og kamote. Lupig ka ni Mingkoy. Kamote si Mingkoy. Nya manihapon na ni. Up dire ni Kabirnis, klase. Ay, thank you Lord. Sa grasya, kumakamote. Napalisa o, kinsay ganahan. Hindi na matabang. Kawhat lang. Kusog na ko. Paikat ko diyang kamote. Kamuting baging. Diba, mga dyan ko nga na pang mingaw din yung pagkauna. Laghan yun. Nga ni nga kuhan kamote o, kawhat o. Sa baka buok. Bitaw guys. Sorry sa naglaway. Ulit-ulit sa mga guys ha. Sorry sa naglaway. Naparabadad to skuan, kaldero kay pito ni kabuok. Ang usa ka kilo pito ka buo? Ito. Hindi nalugi 30 pesos.